Komprehensibong aksyon aron kalikayan ang pagbahagi kinahanglan yun kuno alang sa kasulbaran nini. Kainomduman nakasinati niini ang Mandaue City sa miaging semana kung din ubay-ubay gyud ang naapektuhan. Ang report ni Nico Sereno. Nagpatawag og roundtable discussion ang Mandaue City Government kauban ang tanan nga mga stakeholders. Gipangunayan kini sa mayor o gitapok ang ubang ahensya sama sa DPWH, DENR, mga negosyante o uban pa. Lakip ang mga representante sa Cebu City Government mitambong. Ang Mandaue City Planning Office mipasabot daghang mga proyekto nga gustong mapatuman subay sa Comprehensive Drainage Master Plan. Lakip ang mga flood control project, flood diversion channel ug uban pa. Apan magkinahanglan og dugang pondo ug dili kini madala sa pondo sa syudad lang, maong nangayo sila og tabang sa national government. Si Kongresista Lollipop Uwano Dizon mipasabot sab sa mga proyekto nga gipa-implementar apan daghan pagyod ang trabahoon og pondohan. Nahisgutan sab ang mga existing nga ordinansa sa syudad, requirements sama sa water catchment facilities. Ang ato magong na-notice sa una, before the drainage master plan, wala ta kakita sa overall waterways. Walay guide. So that's the reason na naay nahitabo na ang creek natabunan or naay building. But now, we are implementing it with the guide. Kahinumduman, grabing pagbaha ang nasinati nitong Biyernes sa hapon kuman miawas ang sapa ug may mga balay sab nga nangabanlas ug na damage. I have seen the location of Mandaue and Talisay, we are similar. Ang Mananga watershed tuas taas. Ang Butuanon watershed tuas taas. We are recipient sa tubig. Nangayo si Cortez og tabang sa tanang sektor aron kasolusyonan ang problema. Manghangyo ko ninyo. Each and every one of us, we can be the environmental warriors. It's not our job, di na mo mato. We have been doing our part. Ang atong clean up, water protection, nag-una ta nga resubos. Sa habig sa Cebu City, aminado si Konsehal Joel Garganera dakong parte sa Butuanon River na himutang upstream gikan sa Cebu City. Gihangup niya ang koordinasyon sa mga LGU aron masulbad ang problema. Sa Cebu City, dunay 98 ka mga balay usab nga hingpit nga naguba sa baha ni adtong Biyernes. We have also to address po sa upstream na to, how can we mitigate the flow of water, the volume of water. Wa man tay mabuhat kay unsay gihatag hagbong diha sa langit atong ginadawaton. Pero we can put some infrastructure nga ma-mitigate ang flow. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.